San Pablo, ngadto kang Timoteo. Apan sa ikaw, yaman sa Dios, likay kining tanan. Paning kamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun may pagtuon. May pagtigugma, mainantuson o maagpong. Paning kamuti, putog sa imo mahimo nga makadaog ka sa puno sa pagtuo o makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay itawag ka man sa Dios alal sa among maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo. Atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga mao'y naghatag og kinabuhi sa tanan. Ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamataoran. Atubangan ni Poncio Pilato, isuko ko ikaw pagtuman sa tanan nga ipabuhat kanimo. Ug matmuni nga dili kini kaulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga nalaykod ug gustong magbubuhat ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay namatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili paduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala way makakita kaniya. Ipahinuhot kaniya ang dungog ug walay katapusan bahog. Amen. Ang pagtulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Pagbasa gikan sa Santo sa Ebanghelyo sumalang ni Lucas. Si Jesus mingon ngadto sa mga Pariseyo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro, kansang lawas na lukop sa mga nuka, ug pagidadlon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Basi na lang makakaon siya sa mga mumuhong nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ubisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro gidala sa mga anghel ngadto sa giliran ni Abraham dito sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo dito sa Hades. Unya miyahat siya ug iyang nakita si Abraham dito sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluy in taon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itudlo ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham itubag, anak hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan napuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro lunlun lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Dios pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron kadtong buot mutapok nga nakanimo gikan diri dili makahimo ni ang ana diha makatapok na kanamo. Ang dato mitubag, kung mao kana amahan, huyuon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Diin ako may 5 ka igsuong lalaki. Paadto siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atuad dito si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan kana dili pa dito.
Kung adunay mabanhaw nga kung moadto kanila, mamiyag sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayon sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.